May utos sa inyong tanan din mga igsoon o sa gihapon. Ako nagpasalamat nga gihatagan o kahigawyonan nga makauban kaninyo sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo. Atong ipalington o ipainumdum sa atong tanan nga ang atong pagtuon sa pulong sa Ginoo dili ni ordinaryo kay ang pulong sa Dios iya ni gikan sa Dios o dili kini gikan sa gibugna sa tao lamang, kundi kinigiginawaan sa Diyos, inspired by the Holy Spirit. So, kung magtuon kita sa pulong sa Ginoo, dili kita nagtuon lang sa ordinaryo nga libro, hindi mao ni ang libro nga gigasa sa Ginoo kanato kay kapadayag sa siyang kaugalingong kanato. O padayon kita sa siring nga regeneration o kausaban, kabaguhan, o atong pagatukion ni kining usa ka simple o popular nga topiko kanang pagka-born again nga mabasa nato sa 1 Kapitulo 3. Siguro ang uban ninyo dinhi nakabati na ini kay nag-series man ang atong Wednesday nga o sa Miyerkules nga Zoom nga pagtuon sa libro sa Juan, pero nindot pud ni nga di yun nato kalimtan nga mabalikan nato o pinunduman nato, ma-remind kita. Kay kini usa gyud ka basic nga kamatuoran nga kinahanglan gimahangpan kanatong tanan. O base may uban sa inyo dinha nga naglibog ang ulo so nang born again, ang inyong pagtuo sa born again nga ay kanang among silingan nga sige kanta-kanta og mga Kristiyanon nga kanta nya isa silang mga kamot, magbayabayo silang kamot, mga born again na sila. So, unsa man gyud ang born again? Asa man na sa Biblia na itong mabasa, unsa may kahulugan niya na. So, basahon ko ang ingon ni Ginoong Kristo diya sa 1 Kapitulo 3, versikulo 7. Bahin gini sa istorya nga si Kristo Jesus na pagkiginabi ni Nicodemo. Ingon niya sa versikulo 7, 1:3 busa ayaw katingala sa akong giingon kanimo nga kinahanglan matawo kamo pag-usab. You need to be born again. Si Juan istorya nga si Nicodemo nanganha kay Ginoong Kristo sa gabi. Unya kini si Nicodemo Parisiyo, usa siya ka leader. Usa siya ka membro sa Jewish ruling council sa konsiho. So taas kayo ni siya ranggo. So puno ni siya kayo og integridad. Ligdong nga pagkatao, successful nga pagkatao, respetado, taas og posisyon sa komunidad sa ilang sa lugar sa Jerusalem. O bisan ini nakabati siya siguro sa mga istorya sa mga tao unya na curious siya na maging istorya siya kay Ginoong Kristo. Sumingyan na siya dito kay Ginoong Kristo sa gabi na. Kinahanglan niya nga pangutana o na siya mga doubt o gusto niya usisahon. May istorya niya si Ginoong Kristo sa personal. So sin ko di mo naanay positibo nga pangunahuna kay Ginoong Kristo kay gitawag na niya nga ikaw gikan sa Dios, magtutudlo o uban ka sa Dios. Iyan ang ginaila kini. Kay mo sa mga milagro o ang iyang mga pagpanudlo makatilingana. Pero sa gibat-bat din ni Nicodemo nga mga kamatuoran nga ako nasayod nga ikaw magtutudlo nga gikan gyud sa Dios. Kay way makahimo ni ini o tudlo nga sama sa ginatudlo kundi siya gikan gyud sa Dios. Ang tubag ni Ginoong Kristo kaniya sa versikulo 3 nga sugiran o sultihan ko ikaw sa kamatuoran, gawas ko ni ikaw mataw pag-usab, may mugso pag-usab diya sa Ginoo. Dili ikaw makakita sa gingharian sa Dios. So dinhi nagsugod ang ilang pagking istorya. Unya unsa may implikasyon na
giingon ni Kristo sa iya nga, you must be born again. Si Nicodemo usa ka Pariseo, daghan kayo ni siyang natun-an sa daan nga tipan, sa daan nga testamento. Pamilyar ni sa gitudlo ni Moises. Iyan ang gigitunan. Pero ang hagit ni Kristo kaniya, you must be born again. Kinahanglan matao kapag usab. Ang mahulagway na tunay ni mga kaigsunan, mga kahigalaan, nga si Nicodemo, murabag, nag-expectar, wala siya nag-expectar nga ang iyang pagkaparisiyo, ang iyang pagka-Diyos nun o pagka-reliyoso, nga kinahanglan din nga iyang nga mahagit siya. Kay ang hagit ni Jesus nga, you must be born again. Kinahanglan ka matao pag-usab. Sa pila ka tuig niya nga eskwela o pagtuon sa kasuguan ni Moises, sa libro ni Moises, sa daan nga testamento, ingnon siya ni Jesus nga, you must be born again. Sa iyang pagkatigulang, dagan na siyang nibalaan, kinahanglan siya matao pag-usab. Magsugod sa umpisa. Murabag, nakita ni Kristo ang iyang dakong balay nga o dakong building nga gitukod niya, ingon ni Kristo nga, uy, sayop ni, guba ni, di ni mao. Kinahanglan magpatindog tag bag-o. Murabag may siguro kung ingon ana ang pulagway, si Nicodemo mingon nga, sa pila ko katuig nga nahimong Pariseo, sige kong memorya o bersikulo nga mga panudlo ni Moises, ako nang di-master. 180 pulos lang, kinahanglan ni ko ma-born again. So ang hagit ni Ginoong Kristo, dili gyud kay ang imong kinabuhi nga nindot karon, imo lang idugang ang pagka-born again, dili. Ang pagka-born again radical. Naga-offer o nagahatag si Ginoong Kristo og bag-o nga kinabuhi, dili kay i-reform ang kinabuhi ni Nicodemo, na wala nag-ingon sa Ginoong Kristo nga maayo Nicodemo ang imong pagkaparisiyo o sa paghangop niyo sa daan nga katipan o daan nga testamento sa mga sugo ni Moises, ato lang ng dugang-dugangan, dili bag-o gyud. Ang pagka-born again, bag-o nga tinuga. Di na mag-born again kung gi-reform lang. So mao ni ang atong pangunahunaan sa kinabuhi ni Nicodemo. Successful siya, bantugan siya, puno siya sa integridad, matarong siya sa tubangan sa mga tao, morally upright siya. Pero giingnan lang siya ni Ginoong Kristo nga, you must be born again. Wala nag-ingon sa kaniya si Ginoong Kristo nga, himuan na aron mahimong kumplito ang kinabuhi, dugang sa imong kinabuhi. Kinahanglan yun nga magsuod ka sa sinugdanan, ma-born again ka. So ang kabaguhan nga gipasabot ni Ginoong Kristo kay Nicodemo, pareha pud na nga hagit karon sa ato. Ang kabaguhan nga kinahanglan mitabo sa atong kinabuhi, radical, revolutionary. Dili lang taphaw sa gawas lang. Kundi gikan gyud sa kasing-kasing. Mawitaw ni nga iyang gingnan nga, you must be born again. Kay radical gyud. Kunya willing ba kita kung kita hingnon nga you must be born again nga murabag gubo na to atong daan nga kinabuhi. Bag kung nakay building nga daan na swingon nga kinahanglan nga gubaon nimo nang imong daan nga building aron makapatindog kag bag-o kay maunang new birth. Ang new birth dili ni nga gi-extend ang atong kinabuhi. Bag-o gyud nga gitinuga, bag-o nga pag na tao.
kung kuan pa na, kung sa kwarto pa na panglabay ang tanang furniture, kaskason tanang pintura, kung unsay nakita sa sulod sa kwarto, kuhaon ipagawa tanan. Nya sulod ang mga bagong furniture, sulod ang mga bagong mga gamit, pintura bago na. So kung sulod ka sa kwarto nga nahuman, nga di ka makaingon nga, uy, gi-remodeler naman ini. Gidugangan na ba na ini? Dili. Kaya ang born again, bago yun. Brand new na kinabuhi. Kunya, sa kabag-uhan o sa pagka-born again, nga istoryan o challenge ni Jesu Cristo sa kay Nicodemo. Namutan na si Nicodemo, unsaon man niya pagkatao pag-usap kung tigulang na siya. Dili na siya mahimong musulod o balik sa tiyan sa iyang inahan. Aron mo pagkatao pag-usap. May tigulang naman si Nicodemo. Tigulang na ko. So, kana bang pangunahuna bitaw o kanang pangrason nga, ay di na ko mabalik reliyon kay tiguang na ko. Mao niya ako namataan, mao po niya akong pakamatyan. Si Nicodemo, may edad din siya nga miyan na kay Ginoong Kristo. Mahimo nga himuon niya ng rason nga di na ko mubalhin sa pagkaparisiyo kay tigulang na bitaw ko. Mao na niya akong pakamatyan. Ingnan siya ni Kristo Jesus nga magsugod ka as a new creation. Maborn again ka. So, ang paghangop ni Nicodemo nga physical nga musod ba ko sa taguangkan sa akong inahan, wala na yung inahan, kadugan na siguro namatay. Imposible. Saan man mubalik ko? Mauni nga, ang pagka-born again, di natin mo rason na ito nga may edad na tapos ni Nicodemo nga again. Di na nasa ako, akay tiguang na ko. Walay bata, walay tiguang. Kinanglan na to sa Ginoong Kristo, kinanglan kita mataw pag-usab. Malipay tanga dahil mga dagang kabataan nga makaila kay Kristo, maborn again sila. Malipay po sa mga may edad na gibag-o gyapon sa Ginoo. Kini si Nicodemo, di man gini siya sa lawayon nga tao, pero kinanglan gyud siya maborn again. Dili ang iyang pagkamatarong tungod sa iyang pagsunod sa iyang relihiyon ang ikalipay sa Diyos. Ang ikalipay sa Diyos kung matao siya sa pag-usap. So, maingon na ito nga sa tibok ng kinabuhi ni Nicodemo, iyang gidedikar yung kinabuhi sa templo, sa pagkapari. Hangtod ining panahon na dito siya na uyog sa giingon ni Kristo, you must be born again. Dinhi dapat kita pud mauyog. Di kita makaingon nga, ay, palasimba ko or naghimo ko ini, reliyoso ko, nagtapang ko sa mga pobre. Unsa man nga mga butang maayon ginahimo nga, mayon ka nga, di na ko kinanglan nga doon na pa ko'y handom sa akong kinabuhi. Kung ang imong pagkareliyoso, imong paghimo nining mga maayong butang, kutob lang diha. Kung wala na kanin kalibutan na, manabat o manubag yapon ikaw sa tubangan sa Diyos. Kay ang makaling kawas ng Diyos nato, nga dili kita makaangkon sa paghukom, mauna nga nakuna kita kay Kristo. Muni nga, di nato ni nga i-hiklin lang o i-take for granted nga kamatuuran. We must be born again. So, si Nicodemo, pangutan na siya nga unsaon man na. Unsa man ning pagka-born again. Sa versikulo 5, ang gingon ni Ginoong Kristo nga mitubag si Jesus, sa pagkitinuod sultihan ko ikaw ang walay tao nga maapil sa paghari sa Dios, kundili siya mataw pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo. Adunay gihisgutan nini nga mataw siya sa tubig
ug sa Espiritu Santo. Kanang tubig daghan ang mag-interpretar ana nga magpabunyag. Baptism is an ordinance. Pero dili na mga makaluwas ngayon nagpabunyag. Ang pagpabunyag naga-reflect ka na tungod kay dunay o magpabunyag lamang kadtong na-born again. Pero dili ang bunyag makahimo o mahinungdan nga ma-born again ang isa ka tawo. So sayop na akong nauna nga magpabunyag ko aron ma-born again ako, dili na mao. Kundi na-born again ako. Nakadawat ako ni Ginoong Kristo. Mao nang magpabunyag ako. Ang pagpabunyag, pagpamatuod, testimony na ikaw na anak kay Ginoong Kristo. So dili ni ang tubig nga sa pagpabautismo. Kay ang baptism o pagpabunyag naga-reflect na sa new birth. Mao bitaw nga gibunyagan tungod kay nakumpirmar nga natao pag-usab. Pero dili ang pagpabunyag bahin sa nga matao kita pag-usab. Wala kita gisugo sa Ginoo nga be baptized and be born again. Unya ang gingon ni Ginoong Kristo din nga matao sa tubig. Kini dili ni sa bautismo sa akong gingon, tubig sa bautismo kundi mao ni ang paglarawan ni Ginoong Kristo nga kung kita na ana ni Ginoong Kristo kaya na-born again kita na ang paglimpyo, cleansing nga naman tungod kay naay gisgutan o kining cleansing ang kamatuoran gi-refer ni Ginoong Kristo or sa iyang gingon nga you must be born of water and the Spirit. Sa daan nga testamento sa Ezekiel. Sa Ezekiel 36, 25-26 ka ang tanan nga gather o gibuhi ni Ginoong Kristo. Ang gingon niya sa Ezekiel nga giginhawaan sila. Basahin ko ning Ezekiel 36, versikulo 25 hangtod sa 26. Wisikan ko kamo og limpyuhan, wisikan ko kamo og limpyo nga tubig aron malimpyuhan kamo sa tanang kahugaw ug dili na kamo mosimba pag-usab sa mga Dios. May desires. Hatagan ko kamo og bag-ong kasing-kasing ug bag-ong espiritu. Ang gahi ninyo nga kasing-kasing himuon kung matinumanon nga kasing-kasing. So, gibuhaton kini sa Ginoo nga wisikan kita. Kung maborn again sa katao, limpyuhan siya. Mao ni ang giulagway ni Ezekiel ni sa Ezekiel 36 nga sa templo adunay ceremonial nga cleansing, magagamit sila og tubig. So ang usap po niini nga sa pagpaatag ni Ginoong Kristo nga dili na kita mataw sa tubig kundi sa balaan nga espiritu. Nganuman tungod kay ang balaan nga espiritu mo'y naghatag kanto kinabuhi. Siya ang Dios nga nabuhi sa ato kasing-kasing nga mopuyo sa ato kasing-kasing. So pagpanglimpyo o kausaban, regeneration, cleansing o regeneration. Nga, unsaon man sa balaan nga espiritu o sa Espiritu Santo ang unsa may yang role sa new birth sa pagpagkatao na to pag-usab. Gaingon ba ang balaan nga espiritu nga Nicodemo aron ka mataw pag-usab mao ni ang tulo ka steps. Number 1, number 2, number 3. Dili baya. Kaya ang balaan nga espiritu nga naghatag og bag-ong kinabuhi pareha sa usa ka hangin
the wind. Di ka kakontrol kung diin gikan, kung asa paingon, pero nakakita ka sa epekto. Di man makita ang hangin. Pero makibaro ka kung kuso, kung hinay. Kay kung huros ang hangin, matandog ang mga dahon mo na maingon ka nga, ay kusuga sa hangin, oy. Kaya nang nalaglag ang mga dahon. Pero wabi ka kakita sa hangin. Sumapon ang balan ng espiritu, himo siya sa mga butang na makita na itong epekto sa iyang sa iyang presensya sa ito kasing-kasing. So, unsa man nga mga kausaban nga may tabo sa kinabuhi nga nataw pag-usab. Kining kausaban sobra gini sa kakayanan sa tao. Kaya ang tubag ni Nicodemo sa versikulo 9, John 3 verse 9, unsaon man ni nga matabo ni. Dili kita maka-desider sa matud pa, dili kita nag-desider sa atong pagkatao. Tao kita. Tungod kay kabubuton sa Ginoo, di ba? Muna gingon sa versikulo 5 nga, ang unod-nun nga tao, unod-nun man. Pero ang espirituhanon nga tao, espirituhanon man. So, si Nicodemo, wala kayo kahangop ng utana nga sa amo na pagsuod musuod siya sa tagwangkan sa iyang inahan. Wala siya kahangop na si Kristo din tudlo kaniya og sambingay. Ang una, i-highlight nato nga ang diagnosis o ang kamatuuran nga kung di ang usa ka tawo na born again, lisod kayo yung kinabuhi. Kay nga naman, ang paghukom sa Ginoo mo iyang paabuton. Mo bitaw ni nga kini nga kamatuuran importante kaayo kay mo ni makadasig nato nga or maka-encourage nato nga uy kanindot ti nga ang Ginoo nagahimog tikang nga maghatag ka na kung kinabuhi pinagi sa iyong balaan nga espiritu. You must be born again. Mo nang gingon ni Jesus Kristo. Pero kung anaan ang balaan nga espiritu, makita gyud ang epekto sa iyong kinabuhi. Pareha sa hangin, di ba? Kay muhuros ang hangin. So, kung saon man nga siya mabunagin, unsa may himuon, unsa may posibilidad sa usa ka makasasala na mabunagin siya. Mao ni akong giingon nga ang usa ka makasasala nga magkinulsol siyang sala niya mutuo kay Ginoong Jesucristo. Yung panina na mahimugso siya sa gingarian sa Dios. Na tao siya pag-usab. So, naay atong responsibilidad nga mutuo kay dili pod nato maingon nga tungod kay ang paghatag sa kinabuhi nga para mabunagin kita, ma-regenerate kita, gibuhaton lang kana sa Dios. Yes, patay kita, dili kita makapabuhi sa itong kagalingon mo, bitaw nang gigrasyahan kita sa Ginoo nga ang balaan nga espiritu lihok sa ito kasing aron kita ma-regenerate. Pero may balaan na nato na regenerate kita sa panahon yun nga naghinulsol kita aron mutuo pod kita kay Ginoong Jesucristo nga Ginoong maluluwas. Okay? Ang Ginoo sa ingo pa ni Ezekiel nga hatagan ko sila sa balaan nga espiritu ug sila doon na kising-kasing masinunod ka na ako. Okay. O mahatagan sila kinabuhi. Pero naapoy responsibilidad kita nga tuhuan nato sa Ginoong Kristo aron
mabugna kita or makaangkon kita kaluwasan. Ang hulagway siguro ani mao ni nga kaning atong kinabuhi nga ang Ginoo may kabuot, ang Ginoo may sovereign man ang Ginoo. Siya kabuot. Galihok siya sa ato kasing-kasing, gakumbiktar siya sa ato kasing-kasing pinagasabalan ng Espiritu. Gatanong siya sa atong kasing-kasing nga bagbisan gani ang atong pagtuo, akong pagtuo, gasa gyapon na sa Ginoo. Wagi ato. Tungod kay makasasala kita, patay kita sa tubangan sa Ginoo, dili kita maghandom din yung mabutana. Kung dili galihok ang Ginoo kanato sa atong kasing-kasing. Pero di po na ngayon nga ang Ginoo may nagalihok nga wa po tayo responsibilidad kay ingon po sa Biblia nga mutuo ka kanako o ingon sa Juan 1:12 nga sa tanang mituo kaniya tagan niya gahong mahimong anak sa Dios. Mahimo kitang anak sa Dios tungod kay nagatuo kita. Kanus ama na natabong nga himutang anak sa Dios sa ato bang pagtuo o mituo kita kay nana kita kinabuhi. Mo ni akong giingon sa una nato pagtuon sa miyaging may adlaw nga di nato ni kinahanglan nga paglalisan kundi dawato nato kini nga duha nga kamatuoran nga galihok ang Ginoo kanato, nagahatag kanato kinabuhi, nabago kita, gi-regenerate kita, nabonagin kita, at the same time man nagatuo kita, diha kita nahimong conscious nga tinuo gyud nga ako bag-o na gyud nga binuhat kay naa na ang Ginoo sa akong kinabuhi. May kang tanan kini sa giingon ni na sa Juan 3 bersikulo 15 nga sa dihang ang kini nga diha sa 1:3 kat 13 hangtod sa 15 basahon ko. Juan 3:15 hangtod sa 15. Ug walay bisan kinsa nga nakaadto sa langit gawas lang kanako nga anak sa tao kay didto ako gikan. Midugang si Jesus sa pagingon, sama sa pagbayaw ni Moises sa halas dito sa kamingawan, ako nga anak sa tao kinahanglan nga ibayaw usab aron ang matag-usa nga motuo kanako makaangkon og kinabuhi nga walay katapusan. So adunay hulagway dinhi nga sa panahon sa nga si Moises ug ang mga Hudiyo dito sa kamingawan nagpakasala ang mga tao. Unya gisilutan sila nga gipangkagat sila sa mga ahas, ug daghan pud nga matay niya. Naluoy ang Ginoo kanila giingnan si Moses nga maghimo ka og usa ka bronze serpent, bronze nga has, ibutang nimo ni sa tukon o sa kapol, unya ingnon nimo mga tawo nga kung kinsa katong gikagat sa ahas, mutan-aw lang ini nga ahas ug mamaayo sila. So mo ni ingon niya sa bersikulo 14 nga sama sa ahas nga gituboy, gialsa ni Moises, maupo na ang atong himuon, mutuo kita kaniya. Mao ni nga si Kristo mo siya na ang bronze nga has. Siya ang hulagway na ng bronze nga has. Dili siya bronze nga has, kundi hulagway lamang. Nagikan siya sa langit. Ug ato siyang tutukan, ug ilhon ng tutuan, aron maborn again kita, aron mataw kita pag-usap, aron mamaayo kita, matang kita kinabuhing walay katapusan. Diba? Muna nga, pagingunya nga sama sa pagtuboy ni Moses sa has dito sa kamingawan, mao po na pagtuboy sa anak sa Dios. Sa Juan 12, bersikulo 32, muna giingon ni Ginoong Kristo po sa nagapaabot siya sa iyang paglansang sa cross, ingon niya dinhi sa Juan 12:32. O kung bayaw na gani ako, kung ituboy na gani ako gikan sa yuta, mao niyang paglansang, paduulon ko ang tanang mga tao nga rikan ako. Paduulon, buting nun nga, kung ako ilansang na, ibayawon ako, tuboy na ko sa gikan sa yuta dito sa taas.
ang mga tao makadakop ka nako o makahatag ako kanila o kinabuhing walay katapusan. Kini nga istorya gikutlo ni Juan o ni Ginoong Kristo sa numero 21 mo nang istorya. So kita mudangop kita ang pagka-born again when ay daghan ritualis wa magingon ang si Ginoong Kristo sa Nicodemo nga mao ni ang mga tikang aron mahimo kang born again, kundi nagapasabot ang siya nga kinahanglan nga ang bala ni Espiritu magalihok sa imong kasing-kasing. Muhuros ang laang ang hangin, di mo mibalaan kung diingikan, sa paingon, pero ang epekto may balaan nimo. So mauusap ka na ang pagka-born again. Sa panahon nga mututok kita ni Ginoong Kristo, muila kita kaniya, mudangop kita kaniya, maginulso sa itong sala. Ang saad niya, maborn again kita. Sa tanan ng midawat kaniya, hatangan niya kagahom, mamahimong anak sa Diyos. Nautunta nga kining review para sa inyo o sa uban po nga naka-attend lang sa primero na to nga pag sa primero pa niyo pagkabati ni nga kamatuuran pagka-born again, nautunta nga kamo makadesisyon gyud sa pagdawat ni Ginoong Kristo. Aron makaangkon kamo kinabuhi walay katapusan. May kabaguhan sa inyong kasing-kasing, makaangkon kamo kinabuhi. Magampo kita. Ginoo, salamat gyud sa imong pulong nini nga udto. Panalangin kini sa among kinabuhi, nautunta Ginoo nga matag-usa nga nagapamati, makasinati o makasusi sa ilang kasing-kasing o ilang yung matino o masigurado na sila naginulsol o nalipyohan sa ilang mga kasalanan, napasaylo, pinagi sa dugo ni Ginoong Kristo o ilang gila sa Ginoong Kristo nga Ginoo ug manluluwas. Salamat Ginoo kay imong pulong, dili magabalikan nimo nga walay kapuslanan, kundi kini kung unsa may imong katuyuan Ginoo, may tabo gayud kay kining imong pulong gamhanan o kining tanan ang magiampo sa ngalan ni Ginoong Kristo nga among Ginoo manluluwas. Amen.